Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Daghan og nindot dinhi. Uy. Ah, munyeka. Hala ka nindot na mga munyeka. Ganahan kay kay si Elaine anak ba? Ah, si Elaine. Ang ako anak. Nagasaad ko niya nga ilaag na ko siya karon. Pero ni ako sa lahi og nag-shopping ako ng usa. Namalit sa tanan akong ganahan o sorry anak. Pero dugay na kaya na ako ning gipangandoy. Kini ang kinabuhi nga dugay na akong gustong maangkon. O nga pasaylo ako ninyo. Kalimtan ko una nga usa ko kainahan. Dili matingali sa ako ng usahay. Unahon ko sa mga kong kaugalingon. Kadi ba, matod pa bitaw nila? Love yourself first in order to give love. Ug mao na ang ako gibuhat karon. I am loving myself. Sige na, kaon na. Hilin. Di biya mayang manlood o niya yapil ni mo grasya. Kao na, araw dili manungkom ng imong anghel niya. Gusto ko, mama. Yan na lagi to karon tadtaod si mama nimo. Kaon na lang aron dili masuko si mama, inig-abot niya. Nga kapay kaon, okay? Kaon na. Ingon man siya yaagta. Manaag lang kita kung maabot na siya. Bii naman. Oh, uma sa buntag ta malaag. Sige na, kaon na. Ugma. Oh, ugma na. Ah, sige nga ka na. Ah. Very good sa Very good. bata. O niya, higop ining utan aron mahimsog. Wala agla ka ugma, kinahalabas kog ka. Ug kining utan ang makapabaskog ni Inday. Oh, yeah. Hami. Imo ning tanan. Yes. I know. Gipalitan ti ka og polo shirt. Giganahan ko siyang color. I think bagay kaayo ni Nimo. Musamot ka kagwapo tan-aw ni ini. Here, Is it good? On si Bran. Wait. Ako tan-awan. Kiri, Okay. Ibutang lang diya sa lamisa. Dili ni mo isukot? Isukot ba? No need. Just place it there. Kay kapoy ko. Masayiino na nga ko mo. Oh, fine. Alipe. Babe, wa naman kayo meeting ugma dili ba? Ingon ba ka nga mag-unwind ko din eh. So, malaag ta. Gusto ko mag-Disneyland ta. Okay. Okay? Promise? Hmm? Thank you. Dong, Nay, lahom na kay gabi dong niya di apakas pantaw. Paabot kag hapon mauli siya. naibaw kong dili na nay. Wa na siya kasakyan ni Urasa. Pasado alas 12 na sa tungang gabi. Naaraman na. Di so na dire matug na.
Dinilang ko, nay. Wa pa makuduka Balik na lang sa imong kwarto. Ay kabala ka, oy. Niya na itong asawa mo, ugma. So, mo na ko so mo, ha? Sige, nay. Nay, Unsam na. sa imong tanaw, makahimo ba si Amy sa pagbiya namo ni Inday? Ano mo na kahuna-huna ka mas papangutana na? Ang wa ra nay. Ay, kalimtan lang to akong pangutanan nay. Sige na. Padayon na si imong pagsulod sa kwarto. Dave, nak, ayaw pa ko na hunag daot tandong. May nabisihan lagi tikalig imong asawa. Di ba maton niya, kagawin na isang gisugo siyang amo. May mong mauna yung gibuhat karon hinungdan nga wa siya makahigayos pagpauli. Asayod ko nay. Ambot ba? Nganong nabot man to sa kung hunahuna ka tumaong pangutana. Nasayod ko nga mahal mi ni Amy nay. Bang sige na. Magdungan lang noong tagsud. Naduka na sa ko. Tara. Ali na. Mga ito na tas dagat. Ganahan magkakamulaag. Tana. Ay, Unsay ay. sige man ko kita at tatakat. Di ko tatay. Di ka maligo karon sa dagat? Taob ka ron. Dako kay ang dagat. Nindot kay ilangoy-langoy. Unya mga unta dito og kanang balbangaan nga saging. Nya isuwa sa humba nga nangka. Ug na siya puso nga kinilaw. Ug nagluto pagid si lula nimo og kamote. Dili ka na? Mama ako. Nakitaan ba nako sila si Manok nga nagpaingon sa dagat kanina? Nangita to nimo. Akong giingnan nga maligo sabta karon. Ngaway man na manok. Naasab sila si Angie dito. Silang tanan sa iyang mama o papa, uban ang iyang manghod. Di ba, ganahan man ka sa manghod ni Angie, kay cute kayo? Tuwa sila dito ron. Daghan kin tao sa dagat. Murag fista. Sige na, ali na. Inig-abot ni mama nimo, mulaw sa siya dito sa dagat. Pareha sa una ba? Tana. Kusog-kusog man ang bawod ron. Hangin man gud nay. Kawanon sa tingali kay landong man. Mas mayo hinaw ni aron dili mapaso ning bataa sa init sa adlaw. Yen! Ayi! Duwata! Dakog-dakog tali! Ngaway man ka. Di! Yagi! Kiki. Tatay. Sige. Pero dili magpalayo ha. O, lagi tatay. Di ara mo kutob sa ako makita. Kay magsugba para ba ko. Yatagan ta ni lolo nimo ganina og karne kay dili siya makauban nato din hiron sa dagat. Kay may lakaw siya. Di ara mo sa duol ha. O, tatay. Sige. Hoy, manyok. Ayun mo! Kaya ni mo ay! Maay na lang kay nalingaw na. Wa na magsigig paabot sa inahan. Niya na sa tingali rong taod-taod si Amy nay. Dalion ko na nigsugba ang baboy. Palihukog lang taw ni Inday nay. Wag, hindi si Manok. Hindi, buang. Ikay ko pa na mo. Igagog ka namin na Manok. Ki! Ako ah! Ayaw mo layo ah! Ulit tinagin mo! Dani. Ki! Tagan mo! Hindi! Takbo na ta mo! Ayaw ako kuk na Manok. Ayaw ba? Ang paalak ka. At tukulam. Aroy di ka kapas na ko. Kapit na si Kapsi! Dagan rin! Dagan! Kara ay. Ayaw ko kuk na ba? Kapaos ko ni mo. Dili man ka kagukod na ko. Kabaw man ko langoy. Ikaw diyi. Baya. Diyi kukod. Yangoy man ko. Uy, labot niya! Ay, Alin? ako, kod. Ay, dayon. Ay, ayun na ko. Di ka gukod yagi, awa. Unang na ko, ay. Hala. Diin ako katukat. Yaw na
that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!